So guys, pauwi na kami, Char. Saan tayo baliton? Palit o balot? Saan tao boss? Itong kanong, sige na sa kuwan. Sa gawas, sila may Pauwi na kami. Bakit ang front cam, hindi na mabalin sa likod. We're going home. Ano kayo? Ganun din. Pagadian, Char. Pero mas nice yun pag nasunod. So, agi lang mi guys. Agi-agi. Agi-agi lang sa mi guys. Oh, guys. Next time na. Guys, Jollibee guys. Di po masunod ang budget guys. Pang Sandera guys. Sa entertain ka. Dito, Okay, Ramo? Ay lang, ginakatotok na ko. masulot, mapula na sila. Makita ko kami. Tilang Pinoy. Tag 15? 15? Wait lang. O, tag 15 dahil ang Pinoy. Pinoy. 15! 15! Ang Pinoy nila is 15. So guys, palit sa migbalot ha. Balot. Ano? Balot na lang. Pat pa ba? 16. Balot onom tapos Pinoy 5. Oo. Pila ka balot? Unom. Oo. Pila ka balot? Onom tapos Pinoy 5. Pinoy 5. Balot. Upat kang no? Dito sa palisa. Sige bro, upat. Pasti sa pasto. Ayun, sa ba? Upat sa 16. Upat po kasi sa mountain. Ilan eh? 5 na yung balot. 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 Alam ka ba lang? Pila tanan? 195 siguro. 195. Kay 120 o 25. Ipanuot na ko sa akong gisuot. Ta, let's go. Guys. Okay na. Stop man. Manamig palit. So, ulit nami. So, ayun.
doon.